So ka. Kumusta ka niyong tanan sa libo-kalibong tigpaminawan ning sikat na kayong handumanan sa usa ka awit? Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwatampo. Ako si Grace. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon ni Miguel, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I Can't Smile Without You. RMN Drama presents Handumanan So ka awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Magkining sa kaginang nga taga Panakan, Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Grace Hubay. Mapasayloit taon ko din yun. Nga nung nagpadaka man sa katami sa dila ni atong tawhana, minyo man ditong dako. Dili kay si Grace lang ang nailad dong. Lakip ta nga pamilya niya. Iyang giilad. Tiyaw mo ka na. Gipamabdusan pa niya ang atong anak. Abi ba to na kung iyag yung minyuan? Pero minyo di ay ang salbahis. Gabaan pa unta siya. Di na lang kita magbinasulay. Nahitabo na magyuni, ato na lang ning dawaton. Nga nailad kita. Ma, ang akong anak, magunsa naman lang kami karon. Magdako siya nga may matawag nga amahan. Ayaw na ka naguna-una. Makasabot raw niya ang bata inig-abot unya sa hustong panahon. Ipakita namo ni mama nimo nga andam kang mubarog isip inahan ug amahan sa imong anak. Ani ara sa bis mama mo, dili ka na mo pasagdan. Nak, hilom na ha. Ang saming sakit ni mo ha. Hilom na pa. Hilom na. Wala ba ko masayot ko na siya kubuhato di mo ako hilom ka na. Ano ba ng bata? Gawas pa lang nabati ko na nga naghilakan. Anong naghilak mo sa kadiha? Didunganan man gid nimong bata sa paghilak. Ma, ganina na kayo na siya nagsigigilak. Wala ko masayot kung siya kubuhato niya. Ay, biragon ng bata, be. Kinuo ko. Gibotdan manis niyan. Mo din nagsigig hilak. Be, kuha ato man si Milya, be. Aron ako mahaplasan ang tiyan sa bata. Oo, ma. Dali, naratambal. Nang haplas. Ma. Mo anak ka. Hindi arang naman sinilya, ma, oh. Ambe. Haplasan ko ning bata, ha. Ablihin lang man sa Milya. Sige, ma. Di ara, ma, oh. Be. Ako na mag-igo ining bata. Tuod di ay nakapalit ako gatas. Pagtimpla dayon og gatas aron makadidi na ang akong apo. Nahaplasan na ka ni Lola, ha? Okay na ni mong tiyan bibi, no? Okay na mawa na ng yayay, no? Salamat, ma. Ayaw pagpasalamat. Sige na, lihok na sa akong gisugo ninyo. Nakatuog na intahon ang bata. Kaluoy intahon sa akong apo. Sakit kaayo sa akong dughan. Kung mabati ko nang magsigi og hilak ang akong apo. Ma, mularga ko. Unsa? Unsay mo larga ka? Asa ka man ko na mo larga? Nagkadako ang akong anak, ma. Nagkadako sa banggasto. Ug maikog na kayo kunyo ni Papa. Asa ka man lagi mo larga? Nga sa ato pa, biyaan nimo ang imong anak? Ibilin ko sa ninyo ni Papa ang akong anak, ma.
Gusto ko mularga sa laing nasod, ma. Sa Saudi. Unsa? Utang puot, ma. Ayaw na lang ko niyo pugi. Gusto ko makatabang ninyo ni Papa. Gusto ko kamong hatagan og maanindot nga kinabuhi. Ilabi ng akong anak, ma. Grace. Sakay na ko ining eroplano nga maghatod na ako sa laing nasod. Ug wa pa ko masayod. Kuno sa mahitabo sa kong pagpanimpad sa Saudi. Ang hisabtan ko lang, nga kinahanglan ko ni buhaton, tungod og alang sa akong ginikanan, sa akong anak. Diyos ko, itugyan ko kanimo ang akong kinabuhi. Ayaw in taon ko pasagdi, ang akong pamilya. Maluoy ka, Diyos ko. Salamat in taon, kaya nakadawat na sa akong sweldo. Magkapadanag ko na lang ni Mama ang kwarta. Oh, ay! Oh! Nagdangahag man lang ka? Kada ko sa dan? Wa ka makakita na ako? Ano la afam? Ayaw ko gara-gara ha. Dili ka Muslim. Klaro kay kang Pinoy. Kung ayaw ko minuslimi diha. Di ka bidyahada ta ka, oy. Kay di am ta sa Saudi. Kinahanglan nga makat-on kasab sa ilang pinulungan. Ano la afam nga sa ato pa, wa ko makasabot nimo. Asapon meaning sorry. Okay? Wala ko matuyo kay nagdali sa ko. Manasama man kita Pinoy. Friends na lang ta, ha? Ako day si Nilo. Ikaw? I love you, Grace. Dili na ko ma-imagine ang akong kinabuhi. Tuwa ka. I love you too. Sud sa panahon sa ato relasyon, wa ko ikasaway nimo. Buotan ka. Gidawat mo ang tanan kay nako. Lakip na gid ang akong anak. Kung sigin sa imong gimahal, mahal ko na usap. Daghang salamat, Nilo. Nagkuha ko ano sa mga makamatay kong kamino sa akong pamilya. Dito sa Pinas, ilabi na gid sa akong anak. Tungod nimo. Panagsama kita gibati, Grace. Dili gid ay lalim, malayo kita sa tong pamilya. No? Ikaw usab ang naghatag na kusog ka. Kolor sa akong kinabuhi. Samtang ni ako sa Saudi. Malipayon ikaw uban mo. Managsama kita gibati. Ug dili ako gusto nga magkalakyo pa ta. Gusto ko ikaw maangkon sa hingpit. Magpakasal na lang ta. Oh, kasal? Kita magpakasal? Naandam na ang tanan. Alay sa mong pagpakasal ni Nilo. Muna ko niya sa pagpauli sa Pinas. O niya, musunod usab siya dayon. Excited na kay ko. Matuman na gina kong pangandoy nga mupaso sa simbahan. Oh, sige sa mga nga nawak. Unregistered number man. Sa Pinas kini nga number. Sige sa mukha ni nga nawak. Hello? Hello. Grace? Kinsa ka? O nga na nakailakan ako. Giyon sa mo pagkuha sa akong number. Ayaw na naman pagkisayod kung giunsa ko pagkuha ang imong number. Diretsohon ko ikaw. Asawa ko ni Nilo. Dili. Dili. O guway may sa kong kasal tali ninyo ni Nilo. Busa, likayi ang akong banya. Nagtuo kang dili ko ikaw maiskandalo. Bisag naa pa mo diha sa Saudi. Try me. Makita ninyo ang inyong gipangita. Kinuo ko. Hayop ka! Hayop ka! Grace! Grace! I'm sorry. I'm sorry. Dili na magbuhat. Mahal ka. Magbuhag ta! Tutiwa ko mga andoy nga mamahimo ng kabit! Nagsama ka mo mga lalaki, mga bakakon!
Mga mapahimos lanon. Magbuwag ta. Ayaw na gyud kog sa muka pa. Dili na ko. Dili na ko. Pakyas na sa kong kugba pa. Anak, kung nagkaya ni mo sa una mong kapagyasan, masayon mo na lang usab nga dawaton ang lain mong kapagyasan. Nili na ko gusto mahigog bapa. Nili na. Mga baka ko ng mga lalaki. Mga mapahimuslanon. Anak, lalaki ba ako? Pero lahi ko sa imong gituan nga mga lalaki. Mahal ko kayo sa mama ni mo. Ug hangtod karon, kami pagyapon. Pa, Ayaw isira ang imong kasing-kasing sa buong nga gugba. It's better to feel love and loss than never love at all. Pagambo, anak. Pangayo sa Ginoo nga unta, ihatag niya ang lalaki nga matuod nga magmahal nimo. Ug mahimo man ang ikauban sa tibuok mong kinabuhi. Ba? Kung iya magyuding ihatag, para imo lang kita. ay, nalingaw na lang ko ining singing chat-chat. Ining social media. Pawas kalaay. Aron lang kit malingaw ko. Apan, naakit kay ka-chat lahi sa uban. Si Mikael. Sa tanan ng uyab nako sa chat, siya ang gibati kong espesyal alang nako. Oh, wa palipak ay. I-video call yun. Tubagon ka na lang. Hello? Hi! Kumusta ka na? Nia, nagkapahuway na gitahon. Nauli naman ang akong mga amo gikan sa ilang trabaho. Og, gipapahuway kog sayo. Nagkasama ko ni mo. Tingin gusto ko nang matuog. Okay ra, oy. Way kaso. Moingon akong magduka na ko. Balik talaga ko diri sa Pinas. Ay, kamada ka. Kung di bali itugot, kung di mo ko dawaton na, mamayin pa ko ni mong kaabag. Dili ko'y kapasagdan. Ingon man ang ibong anak. Oh. Hagdan ko ng uyabin mo, through chat. Ugagdod ka ron. Nagpaabot pagyapon ko sa imong tubag. Mahadlok na ko musalig og mulaom, no? Dili na ko gusto masakitan. Nasayod ka na ba igid sa akong mga kapakyasan sa kukma? Matagi kong higayon nga, ikapapatunan ko ni mo ang akong sinseridad. Mahal ko kayo ikaw. Ug, dili ko'y kapasakitan. Lahi ko sopan. I love you. Sige na. Gidawat ko ng imong kukma. Ayaw biyagi ko pasakiti, ha? Year 2017, nagkauyab kami through chat ni Miguel. Nibalik ko sa Pilipinas ug nagkakita gid mi. Natugkad ko ang iyang sinseridad ug ang iyang pagmahal nako. Year 2019, nagpakasal mi. Tinuod kadi ay ang ilang giingon. There's hope when we're truly in love. Tinhin na lang kutob, more power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Grace nga taga Panakan, Davao City. Ban sa awit nga iyang gipangayo awit nga regalahan I Can't Smile Without You. Ang mong kaagi kibata no doa sa radyo ni Mira Luna tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanunood.
Mayong adlaw kanyang tanan nga napaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran, ilabi na kanimo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Anan, minyo og may anak, taga Camigan Island. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa mata sa kuinhan. Kalit manggod siyang nawad-an sa iyang pananaw. Aron inyo hisabtan, sugdon ko ni adtong makakita pa siya. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Anan, asa mo dahil sa mama ni mo? Wala lagi ko kakita. Ha? Ingon man to mangahoy ko na siya pa. Basta lang kadugay ba na nauligi kang nangahoy? Ay, nibaw na bitaw katong mama pa. Nga bisag pangahoy ang tuyo. Mahapit pa magyutog pa magusok silihig para baligya. Ay, mo ginaya ko nagustuhang mama ni mo kani Alto Anan. Grabe ka kugihan. Pero karon unta nga may edad na siya, nga nangapo nami, minus-minusan unta niya ng ihang kakugihan. Ay, high blood na ba yan na siya? Na, digin mo patuo pa, we. Ako bitaw nang gibadlong. Pero maingon naman nga, mas maluya ko ni noon siya kung wa siya buhaton. Ay, gahig yung ang imong inahan. Unsa na bang orasa, oh? Wapatoy pa ni Alto. Pasara na sa toskaon ron. Oh, Na, oy, may nagkaringkil na sa may tubigan pa ay. Si mama na tingali ron. Wala, ato Ing nga, maniuto nami. Ma? Na, ikaw gyud lagi. Oh, hey, kay nga naman. Nangita mo sa papa nimo kung asa ka na. Dungan ka na mo paniod to. Hey, pastilan, anak niya, oy. Maano man o kidalan ako itong kaldero? Nuhilang us ka, ma? Nga naman di ay, ha? Hagikan ba ako sa dapaw? Unya, mukugos ba ako sa akong apo? Maong nang himasa o manghilamos gyud ko. Kay, katlan unya ng anak mo. Delikado ba ba yung panit ng anak ni mo kay usa ka buwan pa? Diba, hain man rong bata, ha? Kay mukugos ko. Human naman kong kapanghimunas. Kaunsa dito maoy. Ato sa tis papa. Kay, kasabaan yung adto ron. Uy, ano gutaw kasabaan magkuniya? Mayo man og diin ko. Ay, adto lang lagi una. Paniod to sa mo. Maayo kinakautan ka, Anan. Gana kayong akong kaon nga nakabahog ko, oh. Ay, ing na lang yun nga gigutom ka ng maayo. Ay, napasaran ka na sa kaon. Ting paniuto pagbagod ron, nga alas 2 naman pasado. Ikaw saryo ba? Kung gisapot ka kay dugay kasang nakakaon, kadwa naman lang kamuuna og kaon. Ngawa kumandad ang kaldero nito sa kakahuyan. Ayan nagpermihan ni Hamid niya. Kay wata magkabata. Ang atong kusog o kalagsi kaniadto, di na parehas ron. O pag-amping sa imo lawas. Saryo? Na, maglalis na mahinaw mo diha. May mapatiwas o na mong kaon pa, ma? Araw mausa ng ako hugasan? Apil na ng inyong kinanaan? Oh, asa naman si mama ni mo, Anan? O palagi ka padabot sa iya mga binuhing manok. Kung sabit ako kakita nga nibangon pa? Ang milagro. Nga, nisilang nilang adlaw. Ay, mga manok niya ay. Saba kayo ng ngayog sabot. Ay, atun saan ako pa? Labad kayong akong uan. Unsa? Na? Napasaran ka man ka, ma. Ang akong mga lutahan, ay sakit. Hilain gud ang akong pamati. Ha, napasaran ka yun tingali, ma. Ato tagtambalan man na. Magpahabi na saya ta. Araw may masmuhan ka. Di ba di pas mo? Kaya unsa man tinayin ko? Nabuyagan na siya dito sa iyang gipangahuyan. Unsa? Nabuyagan ko?
O, gipahilot sabdi ninyo, ha? Kaya, dang bughat sabdi. Oo, sagoy na bughat. Mabughat bagod ko nga. Wa man makailaog. Bughat ning lawas ko. Anad man ning trabaho. Ma, ay lang pagsupak. Kay Hosos Papa, wa ka magkabata. Ang kuna na lang nga apyugo na kaglawas kay tiguang ka na. Anan? Mato sa manghihilot, nabughat ko na si Mama. May tambal kinigagipat no markang Mama, o kaloy sa Ginoo, naulian siya. Nakabangon na siya. Apan may lain siyang gimu. Ang iya nasang mata. Galit ang kininihubag og nagpuwa. Amo nang kinigipasagdan, kay basig tungod lang sa dapaw o kahaabog. Naayo na ni og iya. Apan may lain panggibati si Mama sa iyang mata. Unya, Di naman ko kaklaro, anan. pag sure di ang maoy. Lagi. Hanap ng akong pananaw. Hindi na ko kaklarong layo. Suwaw na sab nga itanaw sa hayag. Na, wa na gyud ma. Tiguwang na jud ka. Kinahalang ka na yung sukdag antipara. Uy, unsa? Hasula ba yan ang magsulubog antipara, uy? Kaysa di ka magkakita, be. Mga patawad na lang tag antipara, ma. Di naman ni mada ang iyang mata nga pasukdan og antipara. Ha? Kaya naman, Dok. Ang ngayon naman ning operahan kay katarak naman eh. Gikatarak ng akong mata? Ay, pastilan, kamahal ka ha sa opera, anak. Dili baan nga may medical mission man dinhi sa atong dapit matag tuig? Basin may libre nga opera sa katarak. Unya, ma. Maghuwat pa deta kung kasa mag-medical mission din, he. Ay, bahala na. Magpaabot lang ko. An, aga kara ko day, kay maligo ko. Kay, ngano mo paagag maganako, ma? Di naman gyud ko makakita, day. Usa? Usa di ka na makakita, ma? Wala lagi ko'y makita. Nakabalita ko sa nahitabo si imong mama an. Maong ni ako, kay pahibawon ta mo nga may screening ugma sa barangay sa gusto mo pa-opera sa may mga diferensya sa mata. Ay, kanin na tudaan ha, ma'am. Ay, salamat os pagpaibaw, ma'am, ha? Sige. Akong ipada si mama sa center ugma. Pakuyugan ko na sa akong manghod aron may makaagag. Kay, hindi naman siya makakita, ma'am. Uy, nasa ko'y anak kagamay pa. Hala, sige. Kay basin makakita pa og balik ng imong inahan. Anan? Oh, ma. May pala ka palagi mo dayon. Day ikon ang doktor. Di naman ko madaog opera ning akong mga mata. Ha? Kaya nga naman. Na-stroke na ko ning akong mata, day. Ug nalaya na ko nung ugat sa akong mata. Dili na ko madaog opera kay glaucoma na ko nun eh. Unsa? Naluoy ko sa kong mama nga himpit na yung dili makakita. Amo nang agakon sa pagkaligo o gayran sa pagkaon. Dili na siya makahimo sa naandan niyang buhaton. Gikagaol sa biniyag maayo, kay 52 anyos pa man siya. Bata pa niyang edad nga mabuta. Ang akong pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang pagpangilamos ba sa kong mama, gikang mangahoy, o hago ang iyang mata, mo'y nakaingon sa iyang pagkabuta? Ikaduhang pangutana, trabahante kining akong mama sukad sa daga pa siya hangtod nga naminyo.
Mao ba sa kanina kaingon sa iyang kahimtang karon nga nadaot ang iyang mata? Ikatulong pangutana, high blood kining akong mama. May maintenance na nga tambal. Pero may time nga dili siya makatumar. Mao sa kaniyang hinungdan? Naapektahan ang iyang mata sa iyang high blood? Ikaw pa to katapusan, mato sa doktor, glaucoma kuno ang sakit sa mata ni mama. O sa mahinungdan ni ini? Tinuod mang giingon sa doktor, nga wa na ni tambal, o wa na puruhan pang makakita pang akong mama, hangtod na sa iyang kamatayon? O sa may among buhaton, palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, An-an. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong Karong suliran. adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical ug punto legal, Yes. emotional, personal ug problema sa mga ginadiling drugas. muna ina mo pagdugay ipadala inyong mga suwat ug suliran diri sa amua na atay Facebook, anatay email ato ang email address suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O padasad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? How are you today? I hope you are fine. Bahalag na ay naglagot na to, na ay nakapasapot na to, ay mugpadaan na. Diba? Yes, partner. Okay sa mga i-greet na to. I-greet ako mga kaila sa Camiguin Island, the island of the Lanzones, no? Si Ginny Babaran, o mga Uba family diya sa Camiguin, no? Maayong pagpaminaw. Yes. Ito ang letter sender karong adlaw. Si An-an, taga Camiguin Island. Partner. Yes, Camiguin. daghang Ang Lanzones. mga vulkan na partner. Yes. 14 Mura na siya, Little Hawaii. 12 o 14 ka volcano. Wala. Ang iyahang 12 or 14 ka volcanoes. ay ang iyahang pangutana karon partner no, punto medical. Kay medical. pirmi kuno siya manghilamos sa iyahang ang iyahang inahan bisan og hago kaayo ang iyang mata labi na kuno gikan mangahoy og magbagos og silhig para ibaligya. Okay. Hangtod nga nagsakit ang ulo, nagtuo silang bughat or pasar lang kuno sa kaon apan nihanap man kuno ang pananaw sa iyahang inahan. Ila kunong gipatan-aw ang doktor sa mata kay mo kuno patauran sa ilahang eyeglasses apan matud sa doktor dili na matauran kay kinahanglan kunong operahan sa katarak nya tungod kuno sa kawadon wala silay ika pa opera no. So mo na ni ilahang mga pangutana kay naa ko ni mga yearly nga medical mission pero dugay kuno kaayog paabot hangtod nga di na gyud noon kuno makakita ang iyahang inahan pag-abot sa medical mission ni prangka ang doktor nga dili na kuno madala pa og opera ang mata sa iyahang inahan kay nagka-glaucoma na kuno ni. Okay? So iyahang unang pangutana partner ang pagpanghilamos ba sa iyahang mama sa gikang pagpangahoy nya hago kuno kaayo ang mata ang nakaingon nga nabuta siya. Dili sa ko makaingon maoy hinungdan yun, no? It could be contributory because just like any other physical activities nga kanang sudden change so kalit nga pagkausab sa temperatura sa atong lawas di good inunta suggestible or maayo, no? So ang ikasugyot nako sa mga susama nani ang mga taga rural area, taga probinsya kamamay panginabuhi lagi nga pakusog ang trabaho nga before mo maligo or manghilamos or sa mandiya mo pahulay sa nga mo settle down sa ang body temperature niya ayaw ipakalit nga gipaningot pa mo gikapag mo sa init nga manghilamos dayon pahulay lang sa pipila ka minuto para dili kalit ang pagkausab sa temperatura sa inyong lawas, no? Okay. Og ang iya hapong sunod nga pangutana
trabahante kaayog manggod kuno kaayo iyahang mama, sukad pa pagkadaga hangtod kuno na minyo. Mao ba ka unay nakaingon sa kahimtang sa iyahang mata? Daghan ang mga hinungdan, no? Daghan ang mga hinungdan. O posible nga infeksyon, posible nga katarak, o kaning glaucoma, o unsa pa man mga problema sa mata. So daghan man sa kayo mga trabahante, libuan o millions ka mga kaisuunan nato mga Filipino ang mao'y panginabuhi nga naagid sa kakabukiran ng inabuhi susama ni ani pero nganong wa man nagka problema sa mata. So mao na ang kuan. So usa na sa basic vulnerable lang gid pud siya sa ingon ani nga problema ha, no? So ato gyud nang di gyud ta kaingon no nga tungod lang gyud sa iyang pagkatrabaho high blood man sa gud ni iyang mama partner. So muni ang iyang ikatulong pangutana kay naay maintenance sa tambal pero may time nga dili katumar ang iyang mama mausad ba kuno na ang hinungdan na apektuhan na iyang mata sa iyang high blood. Natuli high blood kasagaran sa mga high blood parte mga diabetic sa. Correct. So, and mo ginay mata ba gyud ang common diabetic retinopathy. So mao na nga kinahanglan gyud mo muduol og doktor diya sa Camiguin, pwede mo cross nga ri sa Cagayan de Oro City, di ba? Doora man na diha. O atbang ra, no? So naa karoy mga programa sa mga hospital sa gobyerno nga maatiman sa mga nani nga problemaha ngadto labi na gyud sa mga walay budget para nga makurhian o matagaag pagtagad ang ilang mga medical problem. So dool mo government hospital diya sa Camiguin kung naa man gani dili wa pag ko kanha Camiguin partner. Cagayan de Oro kadaghan ako makanha. So Cagayan de Oro is dako-dako ni siya nga syudad, no? So I'm sure nga naay mga government-owned hospital diha nga maduulan ninyo about this problem, no? Yes. Ug ang iyahang katapusan nga pangutana, ingon mo gud ang doktor, glaucoma na kuno ang iyahang sakit sa mata sa iyahang mama. Unsay hinungdan anang glaucoma? Tinuod ba ang giingon sa doktor nga wala na ni tambal ug wala nay puruhan nga makakita pa makakita pa ang iyahang mama? Di piyog wanay puruhan, no? Ayaw pagwas bitaw. Kining glaucoma is ning-increase ang pressure diya sa imong mata for some reasons, no? Narrow angle glaucoma, na imingan ana. So, mao na siya makaapekto gina sa pagtan-aw. So, ayaw pagtuan ng wala na kaayuhan, no? Yes. Ang tambal doesn't always means cure. Ang tambal nga dapat namong mga doktor could means to lessen the sufferings, pag-improve sa imong functionality, o least miserable ang imong kinabuhi. No? Just like among pagtambal sa mga cancer patients o sa mga schizophrenic patients, nga malisod na gid ayuhon. Pero makahatag og inunta gamay nga dignidad sa ilang pagkatao partner, no? Correct. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.